Asa man si Mila bay? Wala pa lagi siya diri ah. Lo! Wala unsa ron! Salamat man na ko libang. Lo, basig na daw hindi na rin mo! Salamat man na ko libang. Saman yun ron na! Uy! Ikaw man din Amil! Oy, Yam! Ikaw man din Yam! Bullshit kang mata ka! Abi na kong gawin din nagungul-ungul da, ikaw ramday! Sorry, Yam. Gitubol ko Yam oy. Sige ko kaog tundal. Awaya mo eh. Baho kay saging. Ito, baho nagtayo uy! Mula po kag di malibang. Ito po biya ka para libang. At least malibang ko sa sulod sa CR, dili din sa kasagbutan. May man mo kay namo CR kami wa man. Kinitanan oh. Kinitanan makita nimo Yam. Amo na CR. Kine? Oo. Pantog brabahog tayo, perminti diri ah! Ay tarayom tayom. Dula na ta. Ato na ta sa tungad-tuanan. Tara Mil, nanangin mo kasi yung papa. Oo, nangid ako eh. Basin masakpan na pugka, sabaan na pugka, tara! Lagi, tara! Tara Mil, nagdadali ito! Tara Mil! Boy! Ay! Shot! Unsay shot bata pa man mi. Hubog man siguro na siya Mil! Ako, dili ko hubog. Nakainom lang. Nakainom? Unsa pa di mong giinom, Kol? Way lain, kundi tuba. Tuba daw Yam. Sundos pa to imong giinom kol. Mamuti pa ka. Hoy, ba ni mo ha? Di lagi ko hubog. Makadaot ng sundrok sa lawas ha? Ay, kanang Kol, kanang sundalo ka, Kol. Yam, di man siguro na si sundalo Yam. Tanawang purma na Yam naka-short ra. Basing barangay Tano der na siya. Ay, kamu mga bata mo. Grabe na yung mga sipata, mga bata karon. Ay, pachili, pachili, takalong ko. Ciao! Hoy, ayaw mo pagsurang-surang sa kuha kay nakulangan ba ako? Mil, nakulangan ba sa siyang giinom, Mil? Aw, anin lang Yam. Nag-ihi Yam kay ubog naman na. Hoy, kadungog ko ato ha? Kasi pa yung ihi. Ate Kram good Kol. Mil, asa na lagi ka ng tuba? Kanang sasapa, kanang ulan bitaw kusog kayo, kanang malubog siya. Pataka ramang kami, dili man na siya tuba, ubaltin man na. Ay, dili po siya Milo Yam. Hoy, paglakaw ako mo dito. Basta pagtulion tamo ron. Ate Kram good to Kol, pero tayo sa Kol, di ba? Ingon ka na kulangan sa inom? No, kulangan sa inom. Kailangan. Tagaan na siya tuba. Taga ka nga mong tuba tagaan kol. na tuba, Kol. Hoy, hoy, anak, gamitan ninyo oy. Dala rin diri ha. Ngayon say dalon dapat ikaw may mukuha kay di ba may kabalo mo saka kay bata pa man mi. Bitaw, kay mahagong pa lang may kasama may sa mong papa. Sige. Uyogi ko. Sige, sabat ako. Ako rin sanggot anak. Sige, sabat ako. Dili na kakaubaw. Dili, kakat-kat pa ka. Kakat-kat pa. Para sa ila oy. Oy, dili bigat. Nakagita dili ah. Deriko dali Kol, Kol, dili takol. Dili takol. Oy, ayaw ikol. Ikol. Ayaw, kay magkasot na. Asa man dai? Asa man lubi ka? Tara, lubi. Lubi? Oh. Asa ni lubi hay? Gani kayo no. As kayo murag taga-agtag ra man eh. Dili kayo, kat-kat na Kol, kat-kat nga. Narito. Narito ba? Narito ba sa taas? Okay, nahinay ko lang. Ako kat-kat. Dili lang ka, Kol. Dili lang ka lapit. Dili ko bog. Dili ka ba? Okay. Doon sa ato ba? Inyo. Oh, hotdon. Sige. Kol, kat-kat lang, Kol. Sige. Ay, sa. Ay unsa man kol? Asa may sanggot ani kay para maabis na ko sa babaw. Sanggot daw Yam. Samgot. Ngatag Yam. Pwede na ni? Pwede mo oy. Pwede na. Pwede na na. Boss, narabas ako. Isa. Sa man eh. Langat na, Kol. Ay sa dong be. Asa man kol? Sa man plastic man eh. Sanggot ng gunagad. Ako dili ko hubog. Nakainom lang. Nganong kini man yung gihatag sa ko mga tarantado ano? Ay! Kumalik mo din! Pantay lang mga bata mo, ibinuangan ko ninyo ha!